Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 11, giuluhan og malig-on sama kang Daniel. Ang atong teksto makita sa Isaiah 57. Kayang Ginoong Jehova, mubulig ka nato tungod niini. Ako wala paglibuga, busa gipahaluna ko akong nawong sama sa usa ka batong lagit. Og ako nasayod nga ako dili pagapakaulawan. Kapaglaom, ang mga batanon adunay ehemplo pinaagi kang Daniel. Ug kun sila matinud-anon sa matuod nga prinsipyo ug sa katungdanan, sila pagatudluan sama ni Daniel kaniadto. Ingon nga ang kaalam sa kalibutan nagtan-aw niining butang, siya ug ang iyang mga tulo ka mga kauban adunay bintaha nga siguro alang kanila. Apan dinhi ang ilang unang pagsulay magaabot. Ang ilang mga prinsipyo magasumpake sa sugo ug gitudlo sa hari. Sila magakaon sa pagkaon nga gibutang sa iyang lamisa ug pagaimnon ang iyang bino. Apan gituyo ni Daniel sa iyang kasing-kasing ang dili gayud paghugaw-hugaw siyang kaugalingon sa mga lamiang kalan-on sa hari. Bisan sa bino nga gipainom, busa iyang gipangayo sa prinsipe sa mga eunuko nga dili gayud hugawan niya ang iyang kaugalingon. Daniel 1:8. Kini nga hangyo wala gihimo ingon nga pagsupak. Apan aron pagpangayo sa dakong pagtugot, si Daniel ug ang iyang mga kauban adunay maayong pamatasan, matinahuron, maaghok, maayo, mapainobsanon ug maligdong. Ug sa dihang si Daniel ug ang iyang mga kauban gidala ngadto sa pasulit, ilang gibutang ang ilang kaugalingon sa hingpit diha sa kiliran sa pagkamatarong ug sa kamatuoran. Sila wala molihok nga walay pagpangandam kundi sa pagkamaalamon. Sila nakahukom nga ang unod nga karne wala naglangkob sa ilang pagkaon sa nangagi. Ug dili usab kini angay nga ibutang ngadto sa ilang pagkaon sa ulahing mga adlaw. Ug sanglit ang paggamit sa bino gidili ni adto mag-aapil alang sa pag-alagad sa Dios. Sila mitino nga dili gayud sila moambit niini. Si Daniel ug ang iyang mga kauban wala nakahibalo kung unsa ang sangputanan sa ilang mga desisyon. Wala sila mahibalo nga kini mag-aabot ngadto sa ilang kamatayon. Apan sila determinado sa paghupot sa tulid nga dalan sa pagpugong sa kaugalingon bisan pa sa korte sa mapatuyangon nga Babilonia. Ang maayong pamatasan niining mga batan-o nakakuha alang kanila sa pabor. Ilang gitugyan ang ilang kaso ngadto sa mga kamot sa Dios. Nagsunod sa disiplina sa pagdumili sa kaugalingon ug sa pagpugong sa tanang mga butang ug ang Dios nakigtambayayong uban ni Daniel ug ang iyang mga abyan. Kining mga detalye gibutang sa talaan sa kasaysayan sa mga anak sa Israel. Ingon nga usa ka pasidaan sa tanang mga bata noon sa paglikay sa tanang mga paagi sa mga kostumbre o mga binuhatan o pagpatuyang nga makapaulaw sa Dios sa bisan unsang paagi. Kapaglaom, ang mga kabatan-unan karon aduna ehemplo pinaagi kang Daniel sa pagkamatinud-anon sa ilang baruganan. Usahay ang ilang prinsipyo sulayan kay ang dautan maghimo gayud og mga paagi nga kini magasumpake sa ilang mga gituohan. Apat kon sila lamang mag-aampo ng hatagan o kaalam o kusog sa pagbarog ni ining mga pagsulay, sila magamadinaogon. Daghang klase sa pagsulay ang himuon ni Satanas, sama sa mapagkaon, ilimnon, panamit o kalipayan. Apan kung ilang tuyon, nga dili gayod nila bulingan ang ilang kaugalingon, sama nila Daniel o iyang mga higala, sila tabangan o dili pasagdan sa Dios. Mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmao namo nga Amahan sa langit, among ginaampo ang among mga kabatan-unan nga sa oras sila pagasulayan sama ni Daniel ug iyang mga kauban makabarog malig-on o magamadinaugon. Wala sila mahimo Ginoo kun dili mo sila tabangan. Busa tabangi sila sa pagsagubang sa mga panlimbong sa among kaaway sa kangit-ngit. Sa ngalan ni Jesus nga amo kining ginapangayo sa Amen.